Gisugda na karong Biyernes, Hunyo 30 ang pagpanghatag sa financial assistance nga 3,000 pesos sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Subo. Hinumduman nga gikumpirmar sa Cebu City Office of the Senior Citizens Affairs kung OSCA ang pag-apod-apod sa financial assistance para sa mga senior citizens karong adlaw. Ang pag-release sa financial aid gipahigayon sulod sa tulo ka adlaw. Nagsugod karon adlawng Biyernes, apil ugma Sabado ug mahuman kini dayong adlawng Lunes sunod semana. Ning katapos ng adlaw sa Hunyo, gipahigayon ang unang adlaw sa financial cash distribution alang sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Subo. Dinhi sa Barangay Apas Gym, atong makita ang mga beneficiaries nga makakubra sa ilang 3,000 pesos nga financial aid. Ang kapitan sa Barangay Apas nga si Virgil Cabigon mihulagway sa hapsay nga pagpahigayon sa ilang distribution bisan pa man og nauwahi sila pagsugod sa gitaktang oras. Inaw kayo kay paspas man. Inya orderly sa kay Miss Cook senior citizen ha. Ni linya ram sad sila. May 32 beneficiaries per kuan kanang kami chair sa duwa. Automatic sila lang dawat. Samtang, mipadayag sa ilang kalipay ang mga senior citizens sa ilang nadawat nga hinabang ug mihulagway nga magamit kini sa pagpalit sa ilang mga panginahanglan. Siyempre, pasat may mga ganyang pagkakataon, maglipang gastos. Take it easy because during your younger days, you have been working hard, so it's about time to take it easy. Kauban si Maria Zoila Tadem, kini si Mara Fernan, HNU Com intern alang sa MyTV Cebu.